Employee Resource Groups (ERGs). ID companies implement policies to encourage inclusive language in communication and design, avoiding gendered or culturally insensitive terms. They also foster a culture where diverse perspectives and voices are valued and actively sought. Diverse training and workshop. Para mapalapad ang pagsabot ug ma-reduce ang unconscious bias, ang mga IT nga kumpanya nagpatuman og mga diversity and inclusion training para sa ilang mga empleyado. These workshops help team members understand the importance of diversity ug naghatag og mga pamaagi aron mailhan ug ma-address ang bias. Flexible work arrangements. Ang paghatag og flexible nga trabaho sama sa remote work o adjusted work hours makatabang ni para sa mga employee nga nagtrabaho nga lain. Example ana kay mga mother nga naay anak nga gibantayan, caregivers o individuals with disabilities.